naataron diri mga kaidol. Banana farm na punta, naapunta diri sa bukid. Karon kini mga kaidol, sabay ni siya og tanom mga kaidol. Ani kinindag ko nga naa diri sa gilid. Pakita na ko sa inyo ha mga kaidol. Kini mga kaidol oh. Sabay to siya tanom katong gitudlo na ko sa inyo ha. Kani o dagko na nagharvest na ko ana kana. Nagharvest na ko ana mga kaidol. Karon kaning naa di ari mga kaidol. Kana siya o gamay kay punuan. Kani siya dungan ni sek tanom pero gamay paghihapon kayo mga kaidol oh. Wala siya katubo. Tingala ko ani mga kaidol. Yo murag nagbasa perminti ang iyahang punuan bitaw murag natubigan siya ba. Kaya ang uban nagharvest naman. Nya kini gamay pa kayo. Saom mga kaidol unsa may maayong buhaton ani? Kini ako aman po ni siyang giabunuhan mga kaidol. Unya pag humanog abuno wa man gyapon mo dako. Gamay gyapon siya kayo. So pasagdan lang siguro nato na siya. Dili lang siguro nato na siya. Ilabtan siguro basi ganahan na siya mudako ra na mga kaidol. Oh, mao ni ko sagingan diri mga kaidol oh. Kini naka-harvest na ko ani mga kaidol. Kini harvestan na ni siya. Nya katuo nagpuso na pud siya mga kaidol. Nya sa kuan mga sa katapusan siguro. Sa katapusan mo harvest na pud ta ani. Kini tanggalan diri og unas o kay kilihan og unas. Ana ra diri sa bukid mga kaidol. Kumaning kamot lang jud ka diri, maka-harvest jud ka. Ana lang kugi lang gid diri ang kini magun saging dugay gid tinuod ning saging. Ang saging man gud pitin dugayaw, isa ka tuig bago ka maka-harvest. Unya ang gabi pod kanang karlang bitaw kanang gitawang lagbisol. Kasabot kabalo mo siguro mo ana mga kaidol. Kuan po na siya. Kuan po na tuig pod bago ka makakaon sa iyang unod bitaw niya. O bago ka makakaon ana. Unya ug sa gulay naman og mais 3 months lang harvest na ka. Mana na kanindot sa gulay ug mais pre aron nagsigig ulan o ang yuta basa. So kailangan mananom ta bana tagtanom sa mga gulayon-gulayon kay makabaligya-baligya man ta ana mga kaidol basta magkugi ta nagtanom kay dali ra man siya ma-harvest. 3 months ra harvest naman ka. Ang ulugbati naman 2 ka bulan ra harvest na ka. Amo na kanindot sa gulay-gulay ngayon ana, mga ulugbati, kanang mga dahon-dahon dali ra kay siya mo udlot basta sigihon og ulan. Og sa ko mga followers, mga viewers, non-followers, mga OFW nga nag-support sa kong video sa kada adlaw, daghang salamat sa inyo ha mga kaidol. O karon mga kaidol, diri ta tuyok ta dre. O diha sagingan gyapon na sa unahan. O diha na pud taron kay maglukat ta og saha kay atuan na pong itanom. Kada adlaw diri masigit ag tanom kay para mahubad-hubad ang katuigan naatay ma-harvest. Kugi lang kita diri sa bukid mga kaidol. Ug daghan salamat sa inyong suporta sa kuas kada adlaw mga kaidol. God bless yung tanan. Bye-bye.